Sa ngalan ni Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios, ug ang panagliusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ko ni Kristo malipayong Pasko kanatong tanan. Malipayong Pasko, Father. Sulod ning atong santos nga misa karon sa pagsaulog nato sa pagpakatao sa atong manunubos, sa kanunay atong pasalamatan ng Dios sa tanang mga grasya nga iyang gihatag kanato. Ilabi na ang gasa sa iyang bugtong anak nga sa kanunay naguban kanato. Ug usab atong ipadangat ngadto kaniya ang atong nagkadaiya nga mga intensyon o katuyuan sulod ning santos nga Eucharistia. Karon mahimo kitang takos sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan ta ang atong mga kalapasan. Magdungan kita sa pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong may suon, kay nakalapas ako gapuyamot, sa hulahuna sa pulog sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa ng muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong may suon, aron inyo kang ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan, ug imong giuli ang iyang dungog
Sa paagi nga labi pang katingalahan, itugot nga makaambit kami sa pagka-Diyos ni Kristo, nga miambit sa mong pagkatao, kini among gipangayo, tinaagi sa mong Heso Kristo, imong anak, nga buhiw hariban kanimog sa Espiritu Santo, Diyo, hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil, ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwalis sa maayong balita. Pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon si Sion. Maghari na ang imong Diyos. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay. Kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga naggunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom. Ug atubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan gikan sa atong Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabutog kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukto. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, og sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel.
ang tanang kautlanan sa yuta. Nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang tanang kautlanan sa iyo. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa tumpita ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan. Pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa nagkalalaing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, ug gipili siya aron manag-iya sa tanang buta. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa lagi. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel. Ingon nga gihatagan siya sa Dios ug nganlan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud miingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan, niingon ang Dios. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak, nganhi sa kalibutan, miingon usab siya. Kinahanglang mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw nikaw o Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat, bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan, nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhina sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, sa makausapa malipadyong Pasko kanatong tanan. Atong pasidunggan ang atong manunubos nga nataw pinagi sa maghatag nato sa masipang pakpak. Matud pa sa usa ka author, usa ka manunulat, true love does not only desires to give, but it desires to become. True love does not only desires to give, but it desires to become. Ang tinuod ko nga paghigugma, wala lang naninguha nga makahatag. Ang tinuod nga nahigugma, naninguha nga masusama. Dili ba mga kalalakihan nga naadire? Dili ba tinuod maning maong pulong? Sa panahon nga kamo kaniadto, apil na pud ko kaniadto sa ako pa po'y dili papare. Di ba sa panahon nga kung mahigugma ta sa usa ka babay, kung maninguha ta, di ba maningkamot man ta nga ilho nato kung unsa ang mga makapalipay nga anang moong babay. Unsay mga pagkaon nga iyang paborito, unsay mga lugar nga gusto niyang adtuan, unsay mga butang nga makapalipay kaniya. Mo na nga kung ang usa ka lalaki mahigugma, ang paborito sa iyang hinigugma, mahimong iyang paborito. Ang paboritong pagkaon sa iyang hinigugma, bisag kaniadto, dili kayo siya ganahan, mahimong iyang ganahan. Ang mga lugar nga kaniadto, dili niya ganahan adtuan, pero tungod kay adtuan sa iyang hinigugma, ganahan na niya nga adtuan. Ang paborito sa atong hinigugma, mamahimong atong paborito. Kay ang tinuod nga paghigugma, wala lang naninguha nga makahatag, kung dili naninguha nga masusama. Ug ginunani ang gipakita, gipadayag sa atong Ginoo kanato. Wala lang siya nangandoy nga makahatag sa kung unsa man ang atong gipangayo ngadto kaniya,
ug unsa man ang atong pangandoy, hinunua ang atong Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, nagpakataw uban kanato, aron ang iyang bugtong anak makig-uban kanato sa atong pagpanglimbasog sa kinabuhi, sa atong mga kasakit, sa atong kalipay, sa atong hudyaka, sa atong mga pagsulay. Tanan klase nga kasinatian gawa sa pagpakasala. Ang Dios nagpakataw ug miuban kanato. Ug sa panahon nga ang Ginoo misulod sa atong tawhanong kasinatian. Ang unang tawhanong kasinatian nga nasinati sa Ginoo mao ang kasinatian sa pagsalikway. Ang unang nga experience sa Ginoo sa pagsulod niya sa kalibutan, kining gitawag natog human rejection. Kabantay mo, makahinumdum mo, sa panahon nga ang mahal nga Birhen Maria, taliabot na og hapit na mga anak, nanuktok sa mga kabalayan, apan gibalibaran. Nanuktok sa uban nga mga lugar nga pwede niya kapanganakan, apan gibalibaran. Unsa man ang kanindot sa mahal nga Birhen Maria, ang mahal nga Birhen Maria wala nawadaan og paglaom, nagpadayon og tuktok hangtod nga dunay moabli. Og tinuod gayod, dunay miabli kaniya nga pultahan, kadtong mga tao nga yano, kadtong mga tao nga simple, ug ihatagan pud sila og simple nga lugar nga pwedeng anakan didto sa pasungan. Mga igsoon ko rin Kristo, kining kasinatian sa atong Ginoo dili layo sa atong kasinatian. Many of us, if not all, we experience human rejection. Sa mapananglit, kanang bag-o pa nga minyo, bag-o pang gikasal. Dunay mga panahon nga ang ilang ugangan or ang ilang masamong dili ganahan nila. Ang side sa lalaki, dili ganahan sa babae. Ang side sa babae, dili ganahan sa lalaki. Basin dili ganahan kay wala makamit sa ilang expectation. Gisalikway kay pobre man, dili man ni dato. Gisalikway kay dili man ni bright. Gisalikway kay adis-adis man, palahubog man. Gisalikway kay dili magka-vibe sa batasan. Doon na po'y mga ginikanan nga naningkamot paghatag sa ilang tanan para sa ilang mga anak. Pero doon na po'y mga anak nga daw gisalikway ang pagpaningkamot sa ginikanan, daw gipakaway bili ang pagpaningkamot sa ginikanan. Wa magkinarong sa kinabuhi, wa magkinarong sa pag-eskwela. Daghan pod mga tao nga naningkamot nga nang-apply og trabaho, nagparangking, kumplito na sa requirements na anatanan, lisensya, apan pagpang-apply og bumbero, pulis, o unsa pa nga gi-applyan, pagka-maestra ba sa public, gibalibaran. Pila ba nato diri nga naningkamot nga makasulod ni anang pultahan sa kalampusan, mo take o bar exam, board exam, pero sa makadaghan nga higayon, maglibog ta kay bisag unsaon natong pagpaningkamot, halos wala na itulog sa pagtuon, pero gibalibaran kita nga makasulod niya ng pultahan sa kalampusan. Mga igsoon ko na ni Kristo, gipahinumduman kita nga kung daghan ang mga pultahan nga ikaw gisiradan, ayaw pagpakawa og paglaom. Tanawa si Maria nga nagpadayon og tuktok. Ug diha sa unahan, wala gayud siya mopakyas. Kay dunay mga tao nga miabli og pultahan alang kaniya. Kung dili mo ablihan sa ubang pultahan, dunay pultahan nga moabli alang kaninyo. Ang Ginoo nangandoy, wala lang nangandoy nga makasulod sa lapad nga perspektibo sa atong tawhanong pagkatao,
Kung dili gusto ang Ginoo nga makasulod sa atong panimalay, makasulod sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, aron ang atong mga panimalay, dili lang mamahimong panimalay nga katulgan, panimalay nga atong kaliguan, panimalay nga atong kanan o kapahulayan. If we allow God to enter into our very home, that home will become a shelter of love, a shelter of acceptance, a shelter of hope, and a shelter of peace, even a shelter for forgiveness. Kung tugutan nato ang Ginoo nga musulod sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, ang atong panimalay dili lang lugar nga awayanan, dili lang lugar nga kapahulayan, kung dili mamahimong lugar sa paghigugma, lugar sa pagdawat, lugar sa paglaom, lugar sa pagpinasayloay, ug lugar sa kalinaw. Ang Ginoo nangandoy pod nga makasulod sa lugar sa atong mga gitrabahuan. Aron ang atong pagtrabaho, dili lang mamahimong lugar sa pagpaningkamot o pagpakiglambis sa dining kinabuhi. Hinunua, kung makasulod ang Ginoo, kining atong trabaho, dili lang kay sige tagbagot-bot, kung dili mamahimong lugar sa pagpangalagad, bisag kapoy na kaayo. Ang Ginoo gusto usab nga musulod ngadtong mga relasyon nga naglagyo tungod kay ang bana o asawa naaba sa Manila, naaba sa laing nasod, sa Middle East, sa US or sa Europe. Kay kung dili gali makasulod ang Ginoo, or if we would not allow God to enter into our very relationship, basig ang mga okasyon sa kahimingaw, ang mga moment sa loneliness, mamahimong okasyon sa panag-away, ug okasyon sa pagpakasala, ug okasyon sa temptasyon. Kay bawta kaayo ni ini, daghan mga tao nga nagkalagyo sa relasyon tungod kay wala nila pasudla ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Unsa may nahitabo, ang okasyon sa kamingaw nahimong okasyon sa pagtan-aw og pornographic materials. Ang okasyon sa kamingaw, ang panahon sa kamingaw nahimong okasyon sa pagbinuang, pagpangita og lain, okasyon sa pag-away ug uban pa. Mga igsoon ko ni Kristo, gusto ang Ginoo nga makasulod sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Aron nga kung siya makasulod ning maong aspeto, kining maong kinabuhi, dili lang kinabuhi sa pagpanglibasog, kung dili kinabuhi uban ang paghigugma o pag-alagad sa Dios. Kinabuhi nga uban ang Ginoo. Before I end this homily, allow me to share to you niining unang pagbasa kagahapon, panahon sa Vigil Mass. I used to repeat this every Christmas. Kay nindot ang minsay sa Ginoo nga nagpakataw uban kanato. Sa basahon ni Propeta Isaias, chapter 62, verse 1 to 5, kapitulo 62, versikulo 1 ngadto sa 5, ang propeta nagkanayon ni ining maong pulong, musulti gayud ako bahin kanimo, ang Ginoo ang nag-ingon niini. Musulti gayud ako bahin kanimo Sion, dili gayud ako mopahulay tungod kanimo. Jerusalem, hangtod ngang imong kadaugan sidlak ingon sa kahayag, ug ang imong kaluwasan mudan-ag ingon sa sulo. Kung atong tinambano ni pagsabot, ang Ginoo nagpahinumdom nato ba? Hangtod nga naaka sa pagpakasala, hangtod naaka sa kangitngit, hangtod dili nindot ang imong kinabuhi, hangtod nga gaproblema ka karon, dili mo pahulay ang Ginoo. Dili matulog ang Ginoo, hangtod ma-okay ka. Matugra ang Ginoo, mo pahulay ang Ginoo, kung kampante siya nga plaster na ka, kung kampante siya nga okay na ka.
Mura ba ginikanan ba nga muingon sa Ginoo sa pagampo, Lord, ayaw sa kukwaa, dili pa ko willing nga mamatay kay gagmay pa nga akong mga anak, wala pa kahuman og eskwela. Lord, dako na laging akong anak. Minyo na pero tabangunon pa man, irresponsable pa man. Magsalig pa man ako, Lord. Hatagi sa kong taas sa kinabuhi, dili pa ko ready mamatay. Ingon ani ning kasing-kasing sa Ginoo ba nga gapahinumdom nato ug nindot ning inspiration para natong tanan. Nga hangtod dili ka okay, hangtod naghila ka, hangtod nagmasulubon ka, dili matulog ang Ginoo. Kay kung di ka okay, di pud siya okay. Mupahulay lang siya ug matulog kung okay na ka. Again, malipayong Pasko kanatong tanan. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios samahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak binuhat sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya naghimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa tong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lang sa Espiritu Santo, palihog man lugod ang tanan. Sa labing ulay ug nahimong tao, tungod ka nato gilansang sa krus. Palihog manindog. Nay mo siyang may lawas gikan may nga ulay na himong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay og gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manok sa anak, dungan sa manok sa anak, gisimba siya himaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhis maabot nga kalibutan. Amen. Ang Diyos diya sa iyang langit nung kahimtang, mikanaog ug nagpakataw, misulod siya sa atong kalibutan, ug misinatig sa atong pagkatawhanon. Musalig kita nga kita, iyang madungog ug masabtan, diya sa atong kaugalingon nga mga pulong. Sa matag pag-ampo, mingon kita, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo atong usbon. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa simbahan, mahimugso unta ang pulong sa Dios bisan diha sa mga kakulangan ug mga kasaypanan niini. Isip tawhanong tinugyanan sa kaluwasan. Mag-ampo kita. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kadagkuan sa atong pangagamhanan. Malitok unta ang pulong sa Dios diha sa kaangayan, pagpasaylo, kahiusahan, ug serbisyo isip tingog sa Dios, dinhi sa yuta. Mag-ampo kita. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga magtutudlo ug anaa sa buhatan sa edukasyon, mapahimugso unta nila ang pulong sa Dios ngadto sa mga kabataan diha sa ilang pagtudlo kanila. Mag-ampo kita. Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang kanatuntanan nga niya karon dinhi nga nakapaminaw sa pulong sa Dios. Mudawat ug mutipig niini diha sulod sa atong mga kasing-kasing
ug mopabunga niini diha sa atong tagsa-tagsa kagagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, pamatiya ang among mapag-ampo. Alang ni adtong mitaliwan na gikan niining kinabuhia, nga mituo kang Jesus, nga makakaplag na sila sa kahayag, kalipay ug kalinaw sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo, pamatiya ang among mapag-ampo. Mga igsoon, pagampo kamo, ar na kong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan nga makagagahom mo sa tanan. Dawata Ginoo nining Pasko, ang among halad, ani ang hingpit, nga pagpakiguli namo kanimo, ug ingon man ang among bugos nga pagsimba kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mo ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa tigalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila namo ang Diyos nga nahimong makita, ug busa, nadasid kami sa paghigugma sa Diyos nga dili namo makita. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong spirito ang pagsantos ng mga gasa, aron mahimo king ilang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ko asya og pan, ni pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang matihun-an ug miingon. Dawata king inyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang matiyun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ko mga tanan di kani ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kiniyang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa matay pagkabanaw na Kristo, nagahalad kami kay mamahanining pan sa kinabrigal sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga matubag mga lagad kanimo. Himawa kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang simbahan sa tubuh kalibutan, himawa nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Leo among Papa sa tanang kaobispuhan ug sa tanang kaparian. Himdumisab ang mga igsuon niya nga matay, malaumon nga mabanhaw sila, ugang tanang nga matay lasim kaluoy. Dadas lang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluwi kaming tanan, himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga walay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinagi na Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong ngalan, umabot ka lang ang imong kingharian. Mahatuman ang imong pagtuo, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalayo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nakapasalo sa mga nagkasala kanamo. O pili mo kami ito sa panulan. Ginoo ang luwas sa kami sa dauna.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay makaming luwason sa tanang dawtan. Patagi kami sa kalinaw nining panahona aron kinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Kristo among manunubos. Ang kingharian, ang gahom, o ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, patagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. maanaw sa kanimo. Sa dakong kalipay, pakitatang timaan sa tong panaginig sa unay, panagdait, manaa kaninyo, peace be with you. Cordero sa Diyos, nawata sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka, maluoy ka, kanahamon. Cordero sa Diyos nga nanggawagta sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka, maluoy ka, Cordero sa Diyos, panatawag ka sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami, hatagi kami, hatagi kami sa Mga igsuon, kini mao sa Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga mokalawat kanimo. Apa ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Sa dili pa natutapuson ang Santos nga Misa atong pasalamatan ang mga mosunod. Una nga atong mga altar servers ug seminarista nga gaalagad sa altar. Ang atong mga lay liturgical ministers nga nagbasa mitabang sa pagpakalawat ug pagpangolekta. Ang atong mga traffic enforcers sa gawas. Ang atong media team, si Kuya Ray, uban ang Parish Youth Ministry. Ang nindot natong acquire ang Alcoraz Choral Ensemble ug sa tanan nga nahimong party aron magmalampuson kini Santos nga Misa atong hatagan ang tanan sa mas pangpakpak. Inig kagawas ninyo dunay mga altar boy nga namaligya og kalendaryo. Nga kung ganahan mo nga mopalit,
mo na official nga kalendaryo sa Diocese sa Tagbilaran na ang mga birthday sa paring dira personalized na nga kalendaryo sa atong dioceses ug unsa pay mga aktibidad sa simbahan. If I'm not mistaken, nabutang ko dira kung wa ko masayo murag magkantidad na og 200 pesos ang maong kalendaryo. So kung ganahan lang mo mupalit, available dira sa gawas sa atong Pultamayor. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, panlakaw kamuban ng gugmag, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.